Hello guys, good morning once again. Ako si Nini Gargar. Muhatag na pod niyo og weekly horoscope from April 28 to May 5. Sa dili pa nato ipadayon ang pagsaysay sa inyong weekly horoscope, guys. Magampo sa ta ni Lord. Lord, thank you for the blessings. Thank you for the gift of life. Thank you for everything in Jesus' name. Amen. And Father, the Son, Holy Spirit. Amen. So guys, ako nagyong ipadayon ang atong weekly horoscope, no? From April 28 up to May 5, 2025. Karon guys, ang nataw sa January, nasa ikalit nga kahasol, kaguol o kabalaka. Nasa gipangbati sa kilid, likod, dughan o kuto-kuto. Kinanglan yun siya magpa-check up alang sa iyang kaayuhan. O kining nataw sa January, kung gusto siya muminyo, dili pa karon, iangan-angan adto na sa October or September. Kay karon nga mga panahon na dili gyud pwede nga magminyo, kay dunay mga kabilinggan nga dili nato masabtan. Unsay kabilinggan? Basig nay uyab ang isa, basig nay gisabot niya nga basta kabilinggan, meaning na ay conflict. Okay? Ang January, maayo pud unta sayang mga transaksyon karon. Pero na lagi siya gipangbati, dapat healthy siya samtang moatubang siya sa katawan og sa iyang tao nga gisaligan nga maoy model sa tanang kabtangan. Okay? Then February, kalit siyang nahimutong nalipay sa mga balita. Apan wala siya katugkad unsaon kini nga siya makatravel sa layo-layong dapit. Og mahimot siya kung dunay tao nga mutabang niya alang sa pag-uswag og kahimot sa iyang kinabuhi. Then kung ang February, nataw sa February, magminyo or magsugod og negosyo, magsugod og basta unsay sugdan niya, magsugod og tukod og balay, dili palagi unya ng sunod buwan or sunod tuig, kay daghan yung mga bayranan nya di kakabaya, daghan mga anak ba, daghang mga babag, mga next year na lang yun ang pagtukod kung nakay tukuronon o negosyo, kung nakay inegosyo o uban pa. Next year nindot ang pagtukod o pagsugod kung unsay emong sugod ron anang mga panahon na. So ang nataw sa March, kalipay nga walay sukod ang iyang gibati karon nga week, no? Na siya gikahimutan og nasa gikahibalag nga mutabang alang sa pag ugmad sa kinabuhi. Unsay pag-ugmad? Kanang progress in life ba? Nga siya mahimutan og malipayon tungod niini. Og siya nakakaplag na gyud nga siya mahimong muswag ang iyang panginabuhi ug magmalipayon siya sa kalit nga wala niya palandungan. Ang April do na po'y pag-alagad karon. Wala siya kasayad apan kung himuon niya kini mahimo gayud. Nahimo siya sa mga balita og nahasol pod siya sa nakita niya sa palibot. Og dili siya gusto nga dunay tawo mag-among-among o pilisupo unsa ba, dili siya gusto ana. Og mao nga kung gusto magminyo ang nataw sa April, okay, apan dili nindot karon nga week, dili nindot, ipending na lang. Mayo okay na, pero ayaw ang 3 de Mayo kay magpasan ka sa cross. Mga May 18 or 28 ka na ang imong kung gusto mo minyo or magsugod sa unsay siguro nun, Mayo na. Halimbawa, negosyo, mo put up kag business o mag-invest ka, dapat dili ihurot imong kapital. 10 times nimo, no? Halimbawa na kay 100,000, ayaw ikuan yung kapital ng 100. I-divide by 10 kana ang maayo para nakay ibali sa sunod nga mga panahon, okay? Then ang May malipayon og mahimutanon siya kay iyang hinigugma hapit na gyud mo pakita sa iya pagkakaron. Hinon mga video ko lang at iba pa kung doon na siya sa layo og may malipay siya, padalan siya gift. Unsa ka ni abangan og ang May nataw sa May kung gusto mo minyo, okay ra kay ang May nindot man na
Kay swerte man ang mi. Kung nataw kas mi, pwede ka muminyo sa mi. Pero dili 3 ha, dapat 8, 18, 28. Maurag yun na. Aya ang 3 de Mayo kay usa na ka piyesta sa Santa Cruzan, magpasan pod sa krus ang gusto muminyo anang mga panahon na. Okay? Ang June, malipay og mahimot siya sa mga balita. Nabayay promosyon niya pero di pa karon. Kalit ra ni o kini ikahimot niya pag-ayo og mahimot siya kay na sila'y plano nga magminyo na sa iyang hinigugma. Pero iangan-angan sa kay kulang imong panudlanan. Kulang imong mga savings ug ang imong mamag papa or mga relatives di pagyud katabang tungod kay napa sila'y gibayranan nga mga gastuhan. So ang nataw sa June ayaw sa minyo. Pero kung magnegosyo ka, dili pud kay nindot na kargadog utang. Next year na lang ka June magnegosyo. Ay noon magnegosyo ka ginagmay o kira. Pero og dinag ko di sa sunod tuig na aron ka mahimot og malipay og do na kay balita nga wala nimo damha nga makapahimot o makalokso ka sa tumang kalipay. Abangan John. Then July. Ang July makatugkad nga kung dili ka magtinarong wala gyud pulos. Kung dili ka magbinutan dili gyud nindot. Kung dili ka maghimog mga maayo wala gyud hinungdan. Mao nga naka tugkad ang July nga kung magtinunto walay klaro og mahimot og malipay siya sa mga balita usab. Og ang July dili siya gusto nga dunay mosamok niya karon kay daghan siyang appointment nga giatubang. Og karon ang July kung mominyo siya or magnegosyo or unsay suguro niya nga buhaton ayaw sa next year na gyud 26 or basta og dili ka ganahan sa next year sige October na lang or September ka na. Ang October po dili manggod ka ay klaro. Ikaw na'y bahala basta 8 magsugod ka kung unsay imong dapat sugdan. Then August kalit siya nga nakurat sa mga balita. Dili siya gusto sa mga bad nga news. Sa ato pa dili siya gusto sa bad news og dili siya gusto nga nay magsurang-surang niya karon. Dapat klaro ang tanan og dili gyud siya gusto nga dunay tao nga makigbato kaniya kay dili gyud siya gusto nga dunay mo pasipa sa iyang pagkatao og sa iyang nga suod sa kasing-kasing. Ang September kalit po siya nahiuknol sa mga balita. Mahimot siyang malipay tungod kay dunay mga tao nga gusto niya makikita. Hinuon ang September wala siya makatugad kung unsa ning mga tawhan na kay sa sinugdanan miuyon siya apan sa katapusan na sabot niya nga dili nindot ang ilang katuyuan o gi-analyze niya nga dili gyud maayo nga magpasagad kay sa trabaho kinanglan gyud ka mulikay sa mga bad mga bad unsa may mga kuan diha dapat maglikay og himuon niya ang kaayuhan alang sa ugman og sa paglungtad sa panginabuhi og sa progress in life. Og October, malipayon ang October apan nahasol siya sa mga tao nga walay pulos. Dili siya gusto samok-samokon. Dili siya gusto surang-surangon. Apan sa iyang kagalingon, siya gahimo og maayo. Siya gahimo og matarong alang sa pag-uswag sa iyang kinabuhi. Mao nga ang mga taong dili ganahan og tarong kipasagdan niya apan siya magpuyo nga malipayon uban siyang kasuod siyang kasing-kasing o kasuod sa iyang kapamilya og pag-alagad. Kung ang October mominyo dili sa gayud karon nga year apan kung mominyo gyud ka himoa nga maminyo kag September. Basta magsugod og utso magyud na kung mominyo. Pero lisod biyang kaminyo ug wala kay mga savings. No, di nimo hibaw ng panahon nga kung ting-ulan ug wala kay savings di gyud ka kapalit sa bisan unsang gikinahanglan sa panimalay. Ang basic needs unsa food jud ang food number 1, clothing and shelter. Kung naka na ng tulo okay na, pag minyo na apan ay palabig panganak. Dapat family planning kay tungod sa mga ubat nga umaabot nga panahon do na poy gastuhon. Then
November, malipayon ang November kay nanay balita nga nindot og gikahimot niya pag-ayo. Og kining November nay balita nga siya maka-award. Og ang kahimot sa iyang kasing-kasing gipangayo niya ni Lord nga mag-thank you siya og kalipay nga walay sukod nga nahimot siya og malipayon siya nining adlaw og sa ubang mga adlaw sa iyang kinabuhi. Mahimot-anon siya karon apan nalibog siya kung saan niya pagladlad ang iyang gusto nga tuyo sa uban. Ladlad meaning explain, no? Ikahimot niya nga paghatag niya nining mga kaayuhan usab dili pod siya gusto nga ang uban musukol musapot o uban pa. Kinahanglang fair ang tanan alang sa kauswagan sa kinabuhi o kahimot o kalipay sa tibuok man tibuok pamilya o tibuok katawhan nga iyang giatiman karon og kini iyag yung himon alang sa pagmugna sa kaayuhan o kalipay. No na ang November og dili pa siya pwede mag-put up og kapital kay dili panindot kay basta angat nga and ang year dili nindot ang pagsugod og negosyo. Hinoon sa paghigugma malipayon kaayo ang November kay na siya nakita nga nahimo niyang crush og malipayon siya magtanaw magsudong sa maong tao o kini ikamot niya pag ayaw matag adlaw sa iyang kinabuhi. Hala, nay cross. Then December kalit siyang nahiuknol sa mga balita apan ang iyang pagtuman sa tanang trabahon gihimo niya alang sa kauswagan kaymot o kalipay sa pamilya o sa tibok banay. Og dunay asay travel nga wala niya palang do nga og kini ikalipay gyud kaniya kaayo ang travel kay dunay ma-encounter niya nga mga tao nga makapahimot siyang kinabuhi o kalit siya nga dunay makaplagan nga tao nga mutabang gayud kaniya kung unsa kini abangan. Oh guys, lauman gyud ko sa akong task nga weekly horoscope, no? Shout out to all of you guys, especially to my beautiful family, relatives, and friends in the Philippines and abroad. Okay, ni si Nini Gargar moingon. Goodbye. I hate to see you go, but have a good time. So long I miss you there I know, but have a good time. Have a good time to lubas guys. God bless. Magandang buhay po. Mwah.